Yo, what's up mga ka-Agent J? Karong adlaw, i-share na ko ninyo among unforgettable adventure sa Pamilacan Island. Kabalo mo ka ng feeling na nga kapoy na kaayo ang life. Kapoy sa trabaho, kapoy sa problema, kapoy bisan walay uyab. Parehaan niya bataa. Sayong buntag pa lang, sakay nami sa bangka. Ang uban excited kaayo. Ang uban muragwa pa kamata. Ug naayo sa nga ang pinaka-concern gyud kay kung naabay signal sa dagat. Habang nagbiyahe mi, grabe ka peaceful sa dagat. Ang hangin bugnaw, ang tubig klaro, unya ang langit murag wallpaper sa cellphone. Pero syempre dili mawala ang kapamilya nga sa bakaayo. Naay sige selfie, naay sige kaon. Og naay isa nga mura nag-influencer pero nang hulam radi ayog shades. Pagabot na mo sa snorkeling area, excited kaayo mi tanan. Nagsulob nami og fins og goggles mura mig professional divers. Pero paglusong sa tubig, murag mga nilubog nga pandesal among style. Ang uban sige panik. Ang uban sige tuyok-tuyok kay di kabalo sa padulong. Og ako? Nagpaka-cool pero halos nakainom nagdagat. Unya kalit lang, nakakita mi og pawikan. Nihilom gyud mi tanan. Ang pawikan chill ra kaayo siya naglangoy. Murag walay problema sa kinabuhi. Murag walay bills. Walay deadline. Walay toxic nga chat nga pwede mangutang. Samtang nagtanaw ko sa pawikan. Nakahuna-huna ko nga siguro mao niyang lesson sa dagat. Dili kinahanglan magdali pirmi. Okay ra mo hinay usahay. Basta padayon lang gihapon ka sa imong journey. Kayang pawikan bisan hinay, makadulong gihapon siya sa iyang padulngan. Pero syempre human nagdrama, balik ta sa reality. Kay pagkahuman snorkeling, nangita dayon mig pagkaon. Ug dito nagsugod ang tunay nga laban. Grilled fish, seafoods, og syempre, bagnaw nga Red Horse ug San Miguel Light. Murag fiesta sa baryo ang setup sa bangka. Ang isda mas dako pa sa among future. Ugang ang mga bata murag 1 week wakaon. Sige migkaon katawa storya picture og enjoy sa dagat. Dito na ko na-realize nga, ang pinaka-importante gyud sa laag dili ang lugar, kundi ang mga tao nga kuyog nimo. Bisan usahay annoying sila. Sila gihapon ang reason nga nung memorable ang trip. Sa katapusan sa adlaw kapoy mi. Naitom mi. Nahutan og kwarta amua sponsor nga si Mr. Cool CEO. Pero worth it kaayo. Kay ang memories nga among nadalagikan sa Pamilacan, mas labaw pa sa tanang stress nga among gibiyaan. This is Agent J. Padayon lang ta sa life pareha sa pawikan. Hinay usahay, pero padayon gihapon. Gaan lamang sa'yo minamahal